Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis ug sa tanan diin kining atong Sibya nahiabot ug labi na kayo kadtong naglantaw dina sa ilang YouTube ug ingon man usab naminaw dina sa tong DXDD. Ako yung greetings ninyo ha ning adlawng Biyernes, Enero 8, 2021. Greetings po nako ngadto sa mga mananagat ug mga mag-uuma sa tanan nga mga employees dinha sa City Hall sa Dakbayan sa Osamis. Ako pong greetings ngadto sa katawhan sa tibuok nga Misamis Occidental. Ako pong greetings di ay belated greetings wedding anniversary ngadto nila ni Vice Mayor Juanito Tio Sr. og ni Gloria Tio, ang Vice Mayor sa Sinakaban niadtong January 2, 2021. Ako pong greetings sa wedding anniversary ngadto ni Sir Rene Higuera og ni Ma'am Dali Higuera. Silang silver anniversary. Sila si Vice Mayor, 50th anniversary to. Nya kini sila si Sir Rene Higuera og si Ma'am Dali sa ilang 25th silver anniversary. Ako pong greetings sa ika-36 nga wedding anniversary sa akong classmate si Ruben Pahati og ni Alma Pahati sa Bulacau, siyudad sa Sugbo, Dakbayan sa Sugbo. Ngadto po birthday greetings po nako ni Reverend Michael Sinugbuhan nining gagahapon January 7, 2021. Iyang birthday, ika 29 years old na niya kagahapon January 7, 2021. Ako pong greetings ngadto ni Anita Simbahon sa Sinakaban o ni Joe Ibo. Akong igagaw sa ni Joe Ibo dina sa Amerika. Ako pong greetings ngadto ni Florifis Remedios Amano sa Japan. Nya sponsor po ni siya sa tong pamalandong sungod dining Enero hangtod na ni sa bulan sa Abril. Akong greetings ngadto ni Florifis Remedios Amano sa Japan, ni Marisa Bonggabong Ingracia dinhi sa Dakbayan sa Osamis. Happy New Year po di ay sa taga sa Pangdalaga. Labi na gayud sa ilang parish priest, sa Reverend Father Elias Taboco. Nya greetings po sa ilang mayor, si Honorable Animas, o greetings po ngadto ni sa ilang principal sa Holy Rosary Academy, si Sir Dexter Obradas. Ako ta kamong sultian nga karong adlaw, Enero 8, humanan nitong pamalandong, muadto ako aron makikita kaninyo, aron nato pong tan-awon ang inyong eskwelahan kung naunsa na ang Holy Rosary Academy. Muna nga mo bisita ako tungod dining COVID, pero sa gihapon ako yung adtuan ang eskwelahan sa Catholic School dinha sa Holy Rosary Academy dinha sa Pangdalaga. Ako pong greetings ngadto sa katawhan sa Baliangaw og ni Mayor Agne Yap. Sa usa ka malipayon nga Happy New Year, nya ngadto pod silang kura paroko si Father Edgardo Ponce. Nya ngadto pod ni Sir Ray Gumisad, ang kaning principal sa Mount Carmel High School, ug karon ang recent principal nga si Sir Maiko Diangka. Ngadto sa mga katauhan sa Baliangaw, usbunta kamo pagsulti nga moanha ako sa Baliangaw karong Enero 13. Ana ako diha sa Baliangaw aron pagbisita sa parokya ug ingon mo sa pagtan-aw sa eskwelahan kay nining COVID kinahanglan gyud gyapon nga atong suruyan sila, atong suruyan ang mga principal, atong suruyan ang mga teacher kay aron pod sila matan-aw nato og unsa ilang kahimtang. Ako pong greetings ngadto ni Mother Maria Angelina Tronindo Ipong, MSO LTC, nga diin siya i-install isip ikatulo nga kining the third Mother General sa Missionary Sisters of Our Lady of Triumph of the Cross. Muna nga ugma sa Enero 9 alas 9 sa buntag i-install siya sa pagka Mother General sa MSO LTC
missionary sister of Our Lady of Triumph of the Cross. Muna nga, ako takamong sultian nga sa tanan ninyong mga transaksyon sa MSO, sa Missionary Sisters of Our Lady of Triumph of the Cross, dili na ngadto ni Sister Bioli Navarro. Ayaw na mo pag-transact ni Sister Bioli Navarro, kay dili naman siya ang Mother General, Mother Superior sa sa Missionary Sisters of Our Lady of Triumph of the Cross. Kung doon na mo yung mga donation, kung doon na mo yung mga ihatag para tabang sa mga madre, inyo nang ihatag ngadto ni Mother Angelina Tronindo Ipong, kay siya naman ang Mother General. So si Sister Angging laktod nga pagkasulti ang inyong pangitaon sa panahon nga doon na mo'y transaksyon bahin sa Missionary Sisters of Our Lady of Triumph of the Cross. Dili na ngadto kang Mother Bioli kay tiguang na siya unya, dili na pud siya mao ang Superior General sa Missionary Sisters of the Lady of Triumph of the Cross. Adto na ka makigistorya ni Mother Angging Ipong, ang bag-o nga Mother General nga atong i-install karong ugma Sabado pitsa 9 alas 9 sa buntag. Ang ato karong ebanghelyo nining adlaw Biyernes Enero 8, 2021, atong kutloon sumala sa Ebanghelyo ni San Lucas. Usa kay gayon ni ana didto si Hesus sa usa ka lungsod diin may usa ka tawo nga sanlahon. Sa iyang pagkakita kang Hesus, mihapa siya sa iyang atubangan ug nagpakiluoy nga nag-ingon, "Sir, kun buot ka, makaayo ka kanako." Unya gihikap ni Hesus o giingnan, "Buot ako, mamaayo ka." Diha-diha naayo ang sanlahon. O gisugo siya ni Hesus, ayaw kini isugilon kang bisan kinsa, kundili lakaw dayon ngadto sa pari og pagpahiling kaniya. Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron pagmatuod sa tanan nga maayo kana. Apan mikaylap hinon pag-ayo ang balita mahitungod ni Hesus ug daghang mga tawo nangadto aron pagpamati kaniya ug aron mamaayo ang ilang mga balatian. Apan miadto si Hesus sa mga dapit nga awaaw ug didto nagampo siya. Ebanghelyo sa tong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo karon puno gyud sa pagtulunan. Una sa tanan, ang atong ebanghelyo gahisgot nga si Hesus miadto sa usa ka lungsod unya dunay tawo nga sanlahon. Unya sayang pagkakita kang Hesus, mihapa siya. Dinhi ba atong makita gyud nga atong hinumduman nga niining semana sa akong nagikasulti, ang ato nga tema mao gyud nga si Hesus mao ang kahayag. Ug tungod kay siya mao ang kahayag, siya pod ang mipaila kung kinsa siya. Ug dinhi atong makita nga iya yung gipaila nga siya usa ka Ginoo, usa ka tawo nga maluluyon. Duha ka kinaiya ang gipakita ni Hesus being human at the same time being divine. Kay mao man kini ang duha ka nature, two natures of our Lord Jesus Christ, human and divine. Ug dinhi gipakita kinsa man si Hesus, siya ang kahayag, siya ang mudan-ag sa atong mga pangunahuna, din iyang gipakita nga siya mao ang tinuod nga tawo ug matuod nga Ginoo. Isip tinuod nga tawo, naluoy siya sa sanlahon. Ang sanlahon mihapa sa iyang atubangan ug nangalyupog niingon, "Sir, kun buot ka, makaayo ka kanako." Natandog yun si Hesus. Naluoy yun siya sa iyang nakita. Nadala yun siya sa pagpakiluoy sa usa ka sanlahon. Ug diha mingon siya, "Buot ako, mamaayo ka." Pero iyang gihikap, kini pagtulunan yun din nato. Kini bang ubang mga tinhuan nga moingon nga nganong muhikap mo sa santos? Wala man na muhikap kay kana usa ka Ginoo. Among gihikap kay kini nagpahinumdum kanamo nga duna di ay tao nga suod sa Ginoo, duna di ay tao nga maampuon, ug ang among giampo mao nga unta kining tawhana nga among gihikap nga naglarawan sa usa ka maayo ug a divine person, kining usa ka tawo pod nga naay pagkabalaan mo ampo, kay ang pag-ampo sa usa ka tawo nga balaan dunggon man gyud sa Ginoo. Muna nga sama nga atong Ginoo mihikap ug naayo ang sanlahon, ang mga debuto,
ang mga Katoliko Romano sama nga mihikap nga tong Ginoo, ang Katoliko Romano usab muhikap sa mga dibulto dili tungod kay hatagan og kining pagsimba. Wa man mi magsimba ana, kundili nagpahinumdum kanamo nga dunay day tawo nga usa ka balaan. Kusog kang muyama-yama sa mga tawo nga muhikap og dibulto. Unya, nganong do naman kay picture sa imong papa, nganong do naman kay picture sa imong mama, nga mutan-aw gali kanila, hilak-hilak dayon ka. Nga karon muyubit ka sa mga Katoliko nga mutan-aw sa ilang mga santos. Dili oy, pagtulun-an na nimo aron ka makailapod nga importante gyud ay kaayo nga dunay gyud ay tawo nga haduol sa Ginoo. Mao na nga dili nato yubiton kun dili mamalandong hinunta kun ikaw laing kag tinuhuan pamalandong ngano man nga gihikap man ni nila tungod kay kini mao kini ang nagpahinumdom nga ang tao di ay nga balaan duna di ay luna sa Ginoo ug ang iyang pangamuyo dunggon yun sa Ginoo. Unya sa diyang gihikap sa atong Ginoo ang usa ka sanlahon, naayo siya diha naayo ang sanlahon. Una nga importante gyud ayo nga kini bitaw touching bitaw to touch. Importante gyud kaayo nga kita do natay touching aspect. Adili kay muhikap ka nga dunay malisya, ay paghikap nga nagdalag malisya, ay nihikap ka tungod kay imong giampuan, nihikap ka tungod kay imong ikaw na hinumdum nga kini siya dunay tawo nga balaan nga nagrepresentar niini. Unya ang atong ebanghelyo mingon ang atong Ginoo ayaw kinig isugilon kang bisan kinsa. Sa diha nga naayo siya, giingnan niya ang tawo, ayaw kinig isugilon kang bisan kinsa. Adto na hinuon sa pare, pagpahiling adto sa pare, unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron pagmatuod sa tanan nga naayo kana. Here we realize that Jesus as a human being is very obedient to the law of the Old Testament, to the law of Moses. Kay ang balaod ni Moises nagsulti man nga ang pari maoy mo deklarar nga ang tao wala nay sakit. Ang pari maoy mosulti nga siya pwede nang mobalik dinha sa komunidad, dinha sa sosyedad. Atong timan-an ha nga ang tao nga masakiton labi nagsanlahon kuan na siya, wala na siya, dili siya pwede nga makighalubilo, dili na siya pwede nga makiguban, kung dili murag gisegregate siya, halayo siya sa kining katawhan. Mao gid ning makasasala ta no, di ba? Kung makasala ta maulaw man ta, kung makasala ta murag magpalayo man ta. Nya mao gyud kini. Ang tawo nga dunay sanlahon, dunay sanla, sakit nga sanla, dili siya makapuyo uban siyang pamilya, dili siya makiguban sa komunidad, kung dili magpalayo siya. Unya adto siya sa mga kuweba, mga langob mupuyo, ug sa kung doon na tawo nga mulakaw, magsagit siya moingon, sanlahon, aron ang tawo makahibalo nga siya dili moagi na itong dapita. Unya, pero si Jesus ha, si Jesus, sa diha nga ang sanlahon mihapa siyang atubangan, huwag yung mudagan si Jesus. Hinoon, si Jesus, ako nang gikaingon, iyang gipakita ang iyang pagkamaluluyon. Ang iyang gipakita nga siya tao, matuod nga tao nga maluoy. Ug iya pong gipakita nga siya matuod nga Ginoo tungod kay sa iyang paghikap na ayo man ang maong sanlahon. Pero iya laging giingnan adto sa pari. Unya tumana ang gisugo sa balaod ni Moises. Here we realize that Jesus indeed is a man who is very obedient. He is really very, very sensitive to the law of Moses. Importante yun kaayo nga kita kanabang mutuog mutuman yun sa mga reglamento sa ato nga katilingban. Ug mao kini ang gihimo ni Jesus. Mao na nga nindot yun kaayo no. Kini bitong pamalandong gyapon ba nga ang pari doon na yun ay gahom nga moayo. Nya maupod ni. Kung ang doon na mo'y masakiton, awhagon yun tamo. Nga musangpit ka mo sa pari, aron dihugan ka mo. Kaya kung ikaw madihugan, ikaw mamahimo nga ligon. Mao man kini ang atong pagtuo nga Katoliko Romano. Mao man bitaw nga kini ang Katoliko Romano
mo claim gyud nga we possess the fullness of revelation, kay dili man lang scriptures ang among gigunitan, kundili naapod ang tradisyon, naapod ang mga sakramento. Ang ubang mga tinuhuan wala may tradisyon. Panalitan sa tradisyon kining prosesyon, panalitan sa tradisyon kining pagpiesta, pagsaulog sa kapistahan. Nabi na sa Biblia gyud nga si Jesus miadto sila katugaling miaging Pasko. Si Jesus ang mga ginikanan ni Jesus miadto sa Jerusalem aron pagpalista. Mao man na tradisyon man na, pero sa ilang pagpalista didto do na pud toy kasaulugan sa piyesta. Muna nga kamo amoy piyesta pero biblical kay nang mga piyesta oy. Kamong mga lain nga tinuhuan wala mo'y piyesta, pero biblical kay na, biblically grounded yun na nga, doon ay piyesta, na ay mga kasaulugan. Unya, karon gipakita din nga kung doon ay kay masakiton, ato yung isulti sa pari aron dihugan siya, ug ang pari nga maoy mudihog kaniya, magampo aron siya balikan sa iyang kalig-on sa espiritu, ug siya iampo aron mamaayo, ug kung hatagan siya sa grasya sa Ginoo, ibalik ang iyang maayong panglawas. Unya, sa diha hinuon nga giingnan niya nga ayaw nag-isulti ha, mikaylap man hinuon ang daghan nga istorya nga si Jesus, nakaayo mo ng daghan pugayo ang miadto kang Jesus. Pero sa gihapon, iya gyapong gitagad, ilang giayo ni Jesus ang mga balatian, ug unya miadto siya aron magampo. Dinhi ato yung makita ba nga human gali si Jesus muhimo sa iyang pastoral ministry, muhimo sa iyang trabaho, doon na gyud siya pag-ampo nga himuon. Pagtulunan gyud nato sa mga madre, mga kaparian, labi na ni Mother Angging sa Missionary Sisters of Our Lady of Triumph of the Cross. Daghan kay kag mga problema, daghan kay kag adtuon bisitahan nga mga balay sa mga madre, daghan kay kag i-evaluate, pero wa ni magpasabot nga kini mauna ang imong pangamuyo. Mga ningkamot kagayod og panahon, mangita kagayod og oras aron ikaw magampo. Mao pud na ikaw usa ka kapari unya naka sa opisina, dili man na nimo pwede mo ingon nga ako na ning gihimo ang ako nga kining pag-ampo kay ang akong trabaho ako nang giampo. No, that can never be done that way. When you pray, you have to pray and you have to look for time to pray. Importante gyud kayo nga naa kay panahon nga magampo, makig-uban sa Ginoo. Unya dinhi atong makita nga si Jesus doon na gyud panahon sa pag-ampo. Ang atong ebanghelyo karon tulo gyud ka punto. Una, gipakita ni Jesus nga siya tawhanon, nga miila siya, iyang gihatagan og kaluoy ang tao nga masakiton nga dunay sanla. Dinhi gipakita ni Jesus nga siya ang tinuod nga kahayag, din iyang gidanagan, din ang tao iyang gibati po niya ang kaluoy. Unya ikaduha kini bang role of touching, ang punto nga kining si Jesus mihikap, ang mga Katoliko usab mihikap usab sa mga santos, dili aron pagsimba sa mga santos, kundi aron pagpangamuyo kay ang tao ang pangampo sa tao nga balaan dunggon gayud sa Ginoo. Og ikatulo nga ang Ginoo obedient gyud. Doon na gyud say obedience sa law of Moses. Unya sa katapusan ang iyang pag-ampo nga si Jesus nagyoy panahon sa pag-ampo. Nya ikaw ginikanan, amahan, paningkamuti gyud nga makaampo ka para sa imong mga anak. Bisag kapoy na kaayo, paningkamuti gyud nga naamoy panahon mama ug papa nga magampo. Ipakita gyud ninyo nga muluhod pud mo, makapiko mo sa inyong mga tuhod. Importante kaayo baya sa mama o papa nga magampo gyud. Ako bitaw si kining asawa bitaw sa Vice Mayor sa kining Sinakaban, si Ma'am Gloria Tio. Ningon gyud siya nga iyag yung kada adlaw gyud siya mosimba, nga iyag yung pukawon ang iyang anak, iyag yung pukawon ang iyang bana nga muluhod. Basta iyag yung pakuanon sa primero nga paampuon gyud niya. Unya dinhi ba ato makita 50 na katuig sila, unya maayo ang ilang kinabuhi, gapasabot nga kining lig-on gyud si Ma'am Gloria, murag ilaw ng tahanan talaga nga
kana bitawng muhayag muhatag og kahayag isip usa ka inahan. Unya mao po ning akong hangyo sa mama ug papa nga magampo gyud mo, ipakita gyud ninyo nga mupiko mo sa inyong mga tuhod ngadto sa inyong mga anak, kay kamo biya ang unang magtutudlo sa pagtuo ngadto sa inyong mga anak. Igsuon, ang mayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa isa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako diay nga kining greetings nining adlaw, ordination anniversary diay ni Father Lem Nabal. Congratulations, and may you feel how close you are to the Lord because of this priestly ordination that you received many years ago. Ako pong birthday greetings ni Father Elijah Sansona sa Diocese sa Iligan. Ako pong birthday greetings nining adlaw si Ma'am Lucy Ramos sa Isabela City, Basilan. Mami Lucy, happy birthday. Sus, kung dinha pa ko, ganina tingaling buntag, karon ni human aning kining human sa misa sa alas 6, mudagan ko ko sa inyo kay adto mong kumabakaw. Dili ba? Dugay dayong mga katuigan nga ato gyud nang gisubli-subli nga mamahaw gyud ko. Nya mubalik pa usahay inig lunch kay mingon balik usa bisap kay maniudto na punta. Na karon wala sa ron kay layo man kaayo. Mo na nga birthday greetings ngadto ni Mami Lucy Ramos sa Dakbayan sa Isabela, Basilan. Happy birthday, Mami Lucy Ramos. Ako pong birthday greetings ni Hikon Magbiray, dinha sa Davao City. Hinaut-unta nga ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, magapanalangin kanato sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Again ha, congratulations ngadto ni Mother, sa bagong Mother General, ni Mother Maria Angelina Tronindo Ipong, MSO LTC, nga i-install pagka third Mother General sa mga missionary sisters sa Our Lady of Triumph of the Cross. Unya, congratulations and carry your cross with love and with devotion. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, magapanalangin kanato sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Happy New Year natong tanan. Viva Jesus, Viva Maria, Viva Jose. God bless. Mabuhay. Happy New Year.